Hi guys! Hello everyone! For today's video guys, kuyogi ko ninyo guys adto ta dito sa Tapon. Kaya namin meeting ron guys bahin sa among Christmas party. Members sa Pantawid guys, mag Christmas party ni. So mangita sa tag agianan di ani guys, ay grabe kalapok sa among agianan oh. Ari ta aring kilid. Siyempre guys, hapit naman ang December naman jud, hapit ng Pasko. Magisgot na taan ng Christmas party. Diba guys? Nag-inusara ako guys kay kanang ang akong BFF na timing man sad nga meeting nila sa eskwelahan. Kay lagi usaman sad siya ka kuan kanang officers mao na nga nagsabot na lang mi nga ako dire siya dito yun saon man guys nga importante man sa dito kay officers man siya nya kaning among paghisgutan karon bahin naman sad sa Christmas party mao na nga ako lang mo attend laay ba guys nga kanang magbaklay ta kita ra no pero nalingaw ra man sad ko sa kong gibuhat kay mo ra man sad ko kuan diri mo ko correct cha nalingaw bitaw ko guys kay nagyaw-yaw ra man sa kuning atubangan sa kamera ba saon nga aron malingaw ta aw syempre mag-vlog ta aning atubangan sa kamera sa tong cellphone kay aron nga di talayon magbaklay nga kita ra usa diba guys nagpayong dai ko guys kay medyo init ba itom niya ta itom na ba tadaan basin niya musamot pag itom saon na lang guys bitaw bisan pag itom or puti karong panahon na basta init magpayong jud ta kay ngano makadaot na jud ang init ron guys lahi na ang init sa una ug karon ang init karon maka-cancer na sa panit guys ug dili ka mo pasilong sa una bisan pag unsa ka init murag dili kaayo siya init guys pero karon lahi na bisag igo ra siya mo kanang taning tiniag sakit na kay panit mo na nga bisan maitom ta or puti walay gipili ang init mo na nga mahimo magdala jud tagpayong sa panahon nga mulakaw ta bitaw guys no ang sapa na mo diri guys oh tara oh may sapa diri guys nara apo diri oh yan may sapa diri guys kanang libon kayo ba mo ni sapa diri taytayan diri gamay mo ni diri guys baklay na ta aning guys dalan so maura to guys thank you for watching. God bless you all. Bye bye.